patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello and amazing morning kanatong tanan hilabi na sa mga kapusong viewers sa Central ingon man sa Eastern Visayas nga padayon nga nagsunod sa GMA Regional TV Live matag Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Mga kapuso, don't forget to begin your day with a beautiful mindset aron nga nindot sab ang resulta sa inyong buhaton ug mga plano sa tibuok adlaw ug sa mosunod pa nga mga adlaw. Good morning, Tess. Good morning, Nick. Good morning. And a pleasant morning kanatong tanan and sa ato ang mga solid kapuso nga way puas nga nagasunod sa ato ang morning program. And mga kapuso, please don't forget the eye. So carry your smile everywhere you go kay basin pa di ay daghan ang nagkinahanglan ni ana ilabi na ning panahon sa pandemya. Ito, pang-cheer up sa mga tao po na nag-order. Problemado. Oh yes. Munang malipay dyan sila next nga makakita ni mo nga nag-smile ka. Every morning din sa GMA Regional TV Live. Usasog na na nato ang ato ang morning, mga kapuso. Kay makauba na to karong taon-taon si kapuso actor John Lucas. O kumustahon ta ang lock-in taping nila sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun. O gato usab na hinabiun niya ang usa ka opisyal sa National Telecommunications Commission o NTC. O gatong susihon ang net connection din sa Central o Eastern Visayas. Ilabi na nga nagsugod na ang mga online classes. Samtang ato sa ma-interview kini usa ka environmentalist nga artist nga namunit og mga chinelas sa sapa aron himuon nga masterpiece dito sa Baclayon, Bohol. Sa atong baliklantaw karong adlawa. Pipila ka nato mga Pilipino ang mahilig magpatato hilabi na nga nahimo kining trending ning henerasyon. Apan unsa man gyud ang gigikanan ni ining patik ug nganong nagpadayon kini hangtod ning mga panahuna. Sa wa pamiabot ang mga katsila dinhi sa Pilipinas, ang mga Pilipino aduna nay mga patik sa ilang lawas. Nagsimbolo kini sa ranggo o nabuhat ng mga tas, ingon man nakapasar sa ilang ceremonial rites. Dihang miabot ang mga katsila sa Visayas region, gisugat sila sa mga tao nga dunay patik sa lawas o ginganlan ang lugar isip La Isla de los Pintados o Islands of the Painted Ones. Ang gigamit ka instrumento sa pagpatik ang kahoy o sungay sa mananap o giporma kini og usa ka dagom nga dunay 10 cm ang gitas-on og 2 mm ang gilapdon. Ang paggamit sa pagdukduk sa dagom mao og usa ka martilyo nga ginama sa kahoy. Ang tinta sa maong patik ginama sa resin o lagok og soot o anuhos sa kahoy. Sa paglabay sa panahon padayon gihapong gigamit ang patik isip usa ka fashion o sa lain sab nga rason. Self-expression sab sa mga kaigso nato kining ilang pagpatato sa lawas, mga kapuso. Samtang karon ses, sugdi na imong bisto kuba na kapuso actor nga si John Lucas. Sakop sa Special Forces sa Descendants of the Sun, the Philippine adaptation ang bisita nato karon sa Bistok si kapuso actor John Lucas. Mayong buntag, John! Maayong buntag po, Cecil, at sa lahat po ng mga kapuso natin na nakatutok po ngayon. Hello po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Kumusta ka na, John? How are you coping up with the quarantine? Ayun, ayos naman po. Ginagawa ko na lang pong busy kahit papaano yung sarili ko sa ibang bagay po na pwede kong matutunan during quarantine po. John, we're glad to know that you're safe and you're healthy after you tested positive of COVID-19 last June. How were you able to handle that very difficult situation? Masasabi ko lang po yung naging sitwasyon po sa loob ng ospital. Medyo mahirap po, medyo nakaka-stress din. Yes. Kasi nga, habang hinihintay mo yung resulta, hindi mo alam ba, maya talaga, meron ka na magpo-positibo ka. Mm-hmm. Siyempre, may isip mo yung mga naiwan mo sa bahay, baka sila rin, nahawa mo.
baka sila meron na rin, so panibagong alalahanin na. Pero yon, awa nga po ng Diyos, unang test pa lang natin sa swab, negatibo na po agad. Yan po. Kaya medyo nawala po lahat ng mga alalahanin natin, yung mga pag-aalala natin for our family, medyo natabunan na agad po. After overcoming that situation and the stress that it brought you and your family, ano yung mga natutunan mo that you'd like others to be aware of? Especially kasi despite the daily reminders, marami pa rin tayong mga quarantine violators. Sana patuloy po tayo na sumunod po sa mga protocol na binabanggit po or tinatagubilin sa atin ng ating mga government officials. Siyempre, alam naman po nila kahit papaano kung ano po yung makabubuti po sa atin. So para po sa safety nating lahat, mas maging doble ingat po tayo. Now that you are 100% healthy and 100% ready sa pagbabalik taping nyo sa Descendants of the Sun, how are you preparing yourself? Kumusta ka dyan sa lock-in taping nyo? Pinagandaan po namin mabuti itong taping na to. May mga meeting po kami na ginagawa bago itong araw na to. Meron din mga script reading, kumbaga pinapractice na po namin kahit papaano para po pagdating po dito nga sa mismong araw na ito, medyo mapadali po lahat ng trabaho at ma-observe pa rin natin yung safety ng bawat isa po. Ayan po. Playing the role as Staff Sergeant Benjo Tamayos, aka Harry Potter, you went under serious training like the Special Forces talaga. Paano mo pahahalagaan itong role na binigay sa'yo, itong opportunity na binigay sa'yo? At lalo na ngayon kasi may pandemic at frontliners din yung mga men in uniform. Sobrang saludo po ako sa kanila dahil totoo po na matapang po sila. Buong puso talaga nilang minamahal at pinaglilingkuran po ang ating bayan. Totoo, kung alam lang po ng mga kababayan natin yung hirap at sakripisyo ng ating po mga army, talagang magpapasalamat tayo sa kanila mismo ng harapan pa. Sigurado po yun. John, we look forward sa new episodes nyo for Descendants of the Sun na pinaghandaan nyo talaga ng husto. So please invite everyone to watch. Ayun, sa mga kapuso po natin dyan na nakatutok ngayon, ayun, iniimbitahan po ulit kayo na panoorin ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation, para patuloy po kayo na pakiligin ni Big Boss at ni Doc Maxine. At syempre, na doon pa ang malulupit na bakbakan kasama kami na Alpha Team. Maraming salamat po. And we hope to see you soon, John Lucas. Daghang salamat for joining us this morning. Po. Daghang salamat po. Daghang salamat. Tanong. Ingat! Sa ni John Lucas, mga kapusong exciting new episode sa ilang giandam alang ka natong mga viewers. So stay tuned lang din sa Kapuso Network kay Balik Telebisyon na unya ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. And for exclusive online drama, comedy, and musical content, just visit www.gmanetwork.com/GETS. There you'd find many entertaining videos featuring your favorite Kapuso star. And after this short break, mabalik pa usab ang kinaham ninyo every morning, ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga Kapuso, maghisgot ang internet karong buntaga, labi na ning panahon sa pandemya, sa panginahanglanon sa mga nag-stay at home, ingon man sa makabatanunan nga nag-online classes. Karong buntaga, mga Kapuso, makauban nato gikan sa National Telecommunications Commission kun NTC7 Supervisor sa Licensing and Enforcement Division, Engineer Bill Peralta. Good morning, Engineer. Good morning, Rico. Sa tanan ninyong mga suking tigpagminaw, tigtanaw ni Juan Salida. Thank you so much po, Engineer, sa pag-uban na mo karong buntaga. Sir, first up, unsay mong monitoring ninyo sa inyong opisina sa NTC ining aning serbisyo nga gi-provide sa atong mga telecom company, sir? First of all, daghan ta gi kuan, no, labi na yung mga complaints nga maabot sa atong office, no? So atong gi-monitor ang ilang performance, no, in resolving aning mga concerns sa mga telcos. No? Dili lang telcos, napay mga kaning mga internet providers. You were saying, sir, doon na yung mga reklamo, sir. Unsa man ni kasagaran, sir, ang mga reklamo ngayon na dawat? Mostly, yun, no, mga kanang slow, yun, na internet connection, speed. Yan, nagi wala, yun, no, maputol. So, ato nang i-check. Once doon na yung mga complaints, sir, and then ma-verify ninyo sa inyong opisina, unsa yung sunod mahitabo ni sir sa may proseso?
ang atong proseso, atong i-refer na yun no, automatically sa concerned telcos or internet provider. So ang ato lang i-kuha na to ang atong complaint nga kumpleto ang detalye para ma dali dai nila matanaw ang records. Mhm. Ma-kuanon dai nila, ma-actionan dai nila. Mhm. Mm-hmm. Do na may time frame sir or kaning leeway nga gihatag ninyo sa mga telcos nato para ma-correct nila ning for example deficiency o reklamo sa ilang kliyente? So based on regulation, ang time frame na to is 3 days, mm-hmm. 3 working days, no. So kay karon tungod sa pandemya bitaw nga gamay ra sila mga workers kay gamay ra i-deploy dila ang mga kuhan mo nang madugay-dugay gamay pero ang amo lang ilang din ang action na dayon once ma-receive nila ang complaint. Mm-hmm. Mm-hmm. Kumusta sir ang usage karong panahon na sir? To, of course pandemya. Naka-stay at home, work from home, naka-online class ang atong makabataan. So, kwan yun, grabe ang usage, no? In fact, ang daghan ron mga telcos, nag-upgrade na sa silang system. Mm-hmm. Noong nang kinanglano na yun yung internet na to, dili na ni siya, necessary na ni siya, dili na yun ka ng para lang, kwan, comfort. Mm-hmm. Necessity na siya. Mm-hmm. Tungod sa usage o demand sir nga nagkataas bali unsa man mo resulta ba ni sir sa paghinay sab sa connection ana gina siya ano so kung dagang usage hinay gyud ang kuan kay naamagod sila as of now ang ilang system. Mm-hmm. Napatong katong old system nila katong kable pa katong copper pa ilang gigamit dili pa to fiber so kung copper gani imong imong gigamit hinay gyud na siya. Di ko na mapatasan. Mm-hmm. Mm-hmm. So muna kasi ang isa sa problema na to. So muna karon na sila i-program within this year, ilan ang i-revamp ilang line to fiber. Ang problema lang sa nato sa no, kaning sa telcos, kaning sa wireless. Uh-huh. So nagproblema sila kabahin aning paghatag o permitting ba sa LGU. So muna nag-meeting with nai gipatawag mi sa Sanggunian di sa Capitol nga magbuhat sila siguro ordinance para mapadali ang pagtao na ni cell site. Engineer, unsay mga duna may mga balaod nga nagproteher, nagprotektar sa mga consumers? Mahitungod ani sa atong internet nga usage. Sir. So natay ko ano ang natay kaning public service law. Mm-hmm. Kaning ganang nailaw na to atong 1990s pa. Muna, ang problema lang na to ang atong balaod ron is dugay. Mm-hmm. Pa na ba? Karaan na ba? So we need to improve our laws. Although effective pa, pero dili na yung anak kakuang bisa kaya itong pag sa nga ni pag penalize ani mga telcos nga dugay. Mm-hmm. Gagmay ra magot 200 pesos per day ang kuan nila penalty ang so, fine. Which is, mm-hmm. Bo, di ka effective. So, ato lang sa nung ipadungan, no, nga, kumukomplain lang, pwede rin nyo email. So, ang ato lang, kinanglan tag complete details. So, mm-hmm. Number one is, isuwat dito ang name sa subscriber. Mm-hmm. No, then, ang account number. Uh-huh. Then, ang telephone number nga, gana, takabitan sa internet. Uh-huh. Then, ang contact person, name sa contact person, o ang name, ang contact number. Then, mm-hmm. After that, state briefly on say concern niya. Mm-hmm. Yeah, email lang sa among office, no. Pwede ra diretso sa ako sa bill.peralta@ntc.gov.ph. Engineer, what will happen kuno this scenario lang, engineer? Paano kuno kung ang broadband speed is relatively slower gyud sa speed nga quoted sa kontrata? Makareklamo ang kuan ini? Consumidor. Yeah, nakareklamo man. Mm-hmm. So muna sa among ibuhatan o regulation nga na ay certain percentage no so sa imong gi-subscribe mm-hmm. pila ang pinaka taas nga percentage ana. Uh-huh. Mga 80% siguro to ang kuan kay uh-huh. Lain mo kay magbayad ka nga muna imong gi-subscribe nga gamay ra inay ang kuan. Uh-huh. Engineer Anita, kumusta na ang atong third provider? I hope with this additional telcos mm-hmm. Makusog na niya itong kuhan
And siguro in line na nangyayo nga policy nga mabuhat ba para makuanghin siya nga kaning atong telco hospital ma manindot ba policy ra may kuwang yun sa office or may kuwang or kuwang tag lack lang ta of regulation or laws na ma, para man panindot ni atong padagan aning atong communication. Hopefully mapunan yun itong mga cell sites mo nining mo arang-arang na engineer. Ano na panglantawan? Yes, mga kwan, eventually padong ta diha. Kwan, with the right regulation and the right laws. So policies. Maabot ta na kay karwa pa kayo gid. Padong na ta na. And to cap this off, engineer, mensahe nimo sa atong mga konsumidor, mga kliyente, mga telecoms po, kung doon na kay gustong ipaabot nila, engineer, labi na karon nga. So I have said kaganiha, murag grabe ang demand na to karong panahon na. Ang ato lang ikuan sa educate atong user nga, we should be responsible also. Di na to i-abuse ba, kayo ma-abuse na wana. Engineer, magpasalamat may dako. Thank you so much for joining us this morning. Hatap ko tinawan na itong internet connection. Thank you so much, ikan sa NTC7 Engineer Bill Peralta. Thank you, mayang puntag. Thank you. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Dini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso. Karong bago, nag-trending online kining mga hinimo sa usa ka artist o environmentalist dito sa lalawigan sa Bohol. Ang iyang mga obra, una nga na-post sa usa ka SK chairman dito na mo'y nakapadapit sa pagtagad sa mga netizens. Karong buntaga mga kapuso, ato siyang mas ila-ilahon pa kauban ato karong buntaga si Mr. Pedro Angco Jr. ingon man ang SK Federation President nga si Kien Garsuta. Good morning. Good morning, sir. Muuna lang ko nimo Noy Pedro. Good morning, Noy. Unsa istorya nimo? Artist ka at the same time environmentalist. So ang imong mga advokasya, imong gi-channel ining imong mga maanindot kayo nga mga artworks. Oo. Ito pa ko sa siyudad sa Arpita, Barangay Lorlobo. Basta ko ka-founder sa usa ka voluntary program. Yan itong February 2003 ko nagsugod. Unya sa day na daming mga panahon, hindi nangimo ko sa ka-sculptor. Then sa tanang nga mga mabot ito nga mga materials or mga sagbot, ako binag-segregate para mas ipaputa sa programa sa atong gobyerno. Pero matag organic or inorganic, ako po nag-studyuhan. 2008, 2009, 2020, nag-focus na dito sa residual waste. Ilabi na ng rubber. Mm-hmm. Kaya kining rubber, connected kini siya sa mga tsinila, sapatos, ligid sa mga sakinan, sa mga motor. Mm-hmm. Kaya ang napulbos na gumikan sa friction sa ligid o sa atuang mga concrete na kadalanan, karang din natong makita sa atong mga mata nga na pulbos, toxic kayo. Muna nga, natunawin ako nga magdama itong artwork nga rubber. Kaning imo mga pinunitan nga mga basura, mga karaan nga mga chinelas, bayubay pag yun mga basura sa baybayon, Sir Pedro? Sa ining mga bulana, maunay itawag habagat ng mga panahon, usok yung hangin. Mm-hmm. Yeah. Dagsa ng mga malalain ng mga stagbot, gabi sa ato ang may bayon sa buko, ang dami na aming Israel, Maglayon, o aming bahay. Mm-hmm. Mga nga, karong mga panan, naghanggit tayo. Napagalit ko yung di kumahapon, kapatisa ko. Akong di pa uga dito, ay lugar akong di butangan. Instead nga malabay, mahimo din yung mga obra. Oo. Mga nga. Ang waste, mag-usir, waste is precious, waste is aroma. Sir Ken, Anita, sa reaction ni mo, Ken, nga, murag tungod ato yung post, nag-trending, nakadapit subdued siya sa atensyon, labi na sa advokasya ni Sir Pedro. Yes, sir. Ako na mong talipay, sir, na viral siya sa social media. At the same time, na-promote sa ng artwork ni Padre Pedro. So, ipa sa tinga from mga national na mga medias, nag-message siya down mo, and then ni Padre Pedro,
gusto sila kung update yun sa artwork nila ni Tatay Pedro, sa kanila pagpalit, or pwede ba sila magpaduma ano yung mga artworks na gamit ang mga ocean trash. Mm-hmm. Sa usa ka interview no, ingon ka nga muraog na minyo na ka ining imong advokasya, ang imong kausa alang sa pagprotektar sa atong environment. Can you explain as ani unsay pasabot nimo ani Sir Pedro? Muanan sa kadugay nung gusto sa panahon ang kong pagpalingkya ang katauhan gyud nga nagsayod sa akong advokasya, maingon ni ana gyud nga naginiuan na nako ang ako ang advokasya kabayan sa pag kabayan sa pagpalingkyo sa akong baybayon kadagatan. All right, magpasalamat mi sa inyong higayon karong buntaga, SK Federation President sa Alborquin Garsuta ug ang artist ug environmentalist Pedro Angco Jr. Thank you so much. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you. Sa BizTalk, makapuso, nakauban ni Cecil si John Lucas. May pahibaw nga nagbalik taping na ang Philippine adaptation sa Descendants of the Sun ngamoy angayang atangan sa atong mga kapusong tumatanaw. Samtang sa habig sa National Telecommunications Commission, gipahibaw ni Engineer Bill Peralta, andam sila mudawat og mga reklamo gikan sa mga konsumidor kabahin sa ilang internet usage, labi na nga in-demand yun kayo kini karong panahon sa pandemya. Ug sa katapusan, nakauban nato si Pedro Angco Jr. taga Bohol sa iyang talagsaon nga kausa, mga kapuso. Mga basura, gihimo niyang maanindot kaayo nga works of art. Ang ngayon ginatong saluduhan o daigon ang iyang binuhatan. Labi na karong panahon na Silvas, ma-appreciate na to ang kaning stable o kusog yun yung internet connection. Sana all. Kaya nga, uh-huh, no, kita tanan mo rin maka-experience dyan ta o hinay nga internet, hinay nga connection. Pero hinaot nga makurhian na kini. Ingon mo po to si Engineer nga, doon na rin daghang manggipanghimo ko no, para ma-improve yun ang atong internet connection is Pilipinas. Hinaot. Hopefully, na ma-improve gayon. Busa, mga kapuso, kanina lang, ang ato na lang i-improve, kaya ang ato ang kaugalingon. Busa, ano na kami pabaon, alang kaninyo karong buntaga. Be strong, be fearless, be beautiful, and believe that anything is possible when you have the right people to support you. By Misty Copeland. Sa mga gustong mo preview ni mong episode and more, mga kapuso, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimusab sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Thank you so much, mga kapuso, sa inyong padayon nga pagsalig o makadunayon nga pag-uban ka namo. Dagang salamat, mga kapuso, sa inadlaw-adlaw ninyong suporta sa ato ang morning program din hilang sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon, mga kapuso, mag-uban gihapon ta that in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, o keep safe.